Sad ni siya ang Bisaya to English Challenge. Yes, very easy. Oh. It's not be careful. So karon kay Bisaya to English man ni, lisod-lisod man ni siya, ang premyo ani 500 pesos. Ah, mora gyapon Tatay Pisot una, last Ernesto sa Mocha. Ano is Tatay Pisot, mora gyulmigas. Bisaya Ah. English, ma'am. Ah, limitan ra ta sad ta mo og tulo ka answer, dili ta mo iphan ha. Yes, ma'am. Okay, una, Tatay Pisot. Yeah. Unsay English sa pilok? Pilok. Kini kini na, mo ni pilok lo kini. Oh, pilok. Pilok. Kuan. Ah. Unsa ba? Pilok. Kuan. Ah. Ah. Pilok. I hear. Unsa? I hear. Wrong. Di ay. Dili, wrong. Usa. Ah. Pilok. Pilok. Ah. Protective hair. Ha? Protective hair. Duha. Di gapon. Di mo dawat. Ah. Pila ni cancer ko to? Tulo. Tulor. Pilok. Ah. Lasa lang. Ah. Oh. Pilok. Pilok. Sa yun na anak pre, wag ka ibaw na pre. Ha? Kuan. Oh. Ah. Wag ka nagtuon na na pre. Pilok. Eyeball. Aro! Tulo. Oh, alimokoy, pilok. Ay bag. Isamot. Usa. Ah. Oh, pilok. English sa pilok. Bulbul. Duha. Ha? Short air. Duha. Oh. Last. Deep in air. Wrong. Tulo. Totong tagsok. Unsay English sa pilok? Supporter. Usa. Backpack hair. Duha. Pilok na, Pakpak na siya. Oh, roha, wrong. Duha. Eyes protecton air. Ah, tulo, wrong. Ernesto. Ni sambot. Unsay English sa pilok? Nalalaman mo. Ah, kuan ma'am, pilok ka. Ha? Pilok ka. Wrong. Usa. Eh, pilok. Pilok. Usa na. Bulka. Kuan ma'am kanang Pilok. pilok. Deep in air. Di depensa sa mata. Wrong. Duha. Ah, kilay. Tulo. Saan ay? Eyelashes. Oh, next. Unsay English sa agtang? Dangan. Ala. Asa? Wrong. Wrong. Usa. Agtang. Agtang. Ah. Forehead. Ha? Forehead. Correct! Forehead! 500 pesos. Usa naman ang agtang ang naupat man na. Forehead, eh, ay. One head. Forehead. Oh, next. 100. Unsay English sa bungot? Bungot. Ah. Agay kagilok. Ah. Unsay English? Agay kagilok. Oh yeah. Wrong. Oh yeah. Wrong. Usa. Ah. Yes. Wrong, duha. Igala mo. Yes. Ah, wrong. No. Ah. Your turn. Duha, tulo na. Okay. Totong tagsok unsay English sa bungot? Ungad hair. Wrong. Usa. Ako mami, usa balik. Ha? Ay, guma nila. Gilok hair. Duha. Last. Hair mouth. Tulo. Ernesto, unsay English sa bungot? English sa bungot. Ah. Ah, bangas. Usa. English na bangas, bet. Bahala na kung saan ko. English sa bungot. Oh, bungot. Ano na si mong suwang? Bungot. English sa Usa yung answer. bangas. Duha. Nangangas-ngas. Tulo. Tatay Pisot. Bungot. English sa bungot. Wata ni kay bungot-bungot na ni. Yeah, bukil no. Oh, bungot. Bungot. Sa English ni bungot ha. English sa bungot. Bungot. Bungard. Wrong. Usa. Bungard mo na gud kay ang bungot iungard mo na siya. Wrong. Bungard. Oh, usa naman, sir. Bungot. Bugs. Ha? Duha. Duha. Duha na, duha. Bugal-bugal lang kayo mga tuwa Kaabag TV kigli daw. Ah, duha na. Shout out mo rin mga guys, ang Kaabag TV na adre kauban mo bugal-bugalon kayo mga guys. Imo magi. Subscribe ug i-follow inyong iyang Facebook ug Imo iyang masayang YouTube. siya gibugal-bugalan. Ah, sagtang. Bruges. Arong, tulo. Balik ka? Shape. Ha? Shape. Wrong. Shape ba ng bungot? Ang English sa bungot, mustache. Mustang di ay. Mustang. Okay, next. Alin mo koy? Ah. Unsay English sa kilay? Na. Ah, Ay, kilaya. kilay. Keyline. Ha? Keyline. Wrong, usa. Usa Line na. work. Duha. Airline. Tulo. Totong tagsok. Unsay English sa kilay? English kilay. Ah. Ay, sir. Wrong. Usa. Otot hair. Duha. Kurang. Sabi ko sa kuan ang kilay. Sabi mo ta ko andot ka nang. Ice vlog. Tulo. Ernesto. Unsay English sa kilay? Kilay. Kilay. Kuan ma'am kana kilay. Ah. Ah, bulbul hair. Wrong. One. Lagi na si Risto diya man. Ako may ka Usa. Right, may gamay sa buti ng bugo kayo. Balhibo hair. Ha? Duha. Eye bag. Ha? Eye bag. Wrong. Tulo. Tatay Bisot. English. Eyeliner. Wrong. Excited na kayo siya. Wrong. Nay, anay ay ang una ma'am. Oh, nay ay. Ay. Oh. Eyeliner. Pangkilay man po na mo ha. Basta basta ang in English na ay. Oh, nay ay. Usa na. Eyelash. Duha. Eyelash pilok man na. Eyebone. Ha? Tulo. Bullseye. Eyejir. Oh, wrong. iPhone. Unsa na ma'am? Ang English sa kilay, eyebrow. Ay, Oh. eyebrow di ay. Eyebrow. Next. Eyeliner. Alin mo koy? Ma'am. Unsay English sa pusod? Pusod. Oh. Thumb. Wrong. One. That is my Tommy. Tommy. Duha. Earn. Tulo. Pamugas kay sa mo koy. Oh, totoo tugsok. Unsay English sa pusod? Oh. Maong ko. Oh. English sa pusod. Or protector. Or protector. Wrong. Nga na may protector mo. Usa. Yan. Usa. Sa English. Pusod. Horn. Port. Duha. Ita. Tulo. Ernesto. English sa pusod. Lagi usa ta. English sa pusod. Oh. Pinpinay. Ha? Wrong. Wrong. Usa na. Oh. Usa. Pusod. Unsa? Unsa ibangan? Dead end. Wrong. Duha. Ah, Oh. Duha na. pusod. Oh. Pinae man ni pusod. Agyanan style. Wrong, tulo. Tatay Pisot. Pusod. Stomach point. Ha? Point. Wrong. Usa. Ano na point? Wala, oy. Wala yung point. Ah. Basta. Mobalik ka. Alay mo kay. Ah. Ah, tagaan ta mo og clue dayon kamo na bahala og unsaon pag-pronounce. Nakita kayo kuklo. Ah, okay. N A V E L. Kamo na bahala unsaon pag-pronounce. N A V E L. Nabil. Wrong, dotol duha. In A. Ah, In E. N A V E L. Navel. Wrong. Naval. Wrong, wrong. Nevel. Wrong. Never. Ha? Never. Wrong na wrong. NA nga. N A. Ah. Nana, gigi. Oh, ikaw alam mo kay. Ikaw alas Google, ma'am. Ah, wala na eh. Ha? Ikaw lang, ma'am. Wala. Ah, ma'am. Oh, Karon karon pa mi magkuan, ma'am. unsaon? Karon Lane. Ha? Lane. Unsay lane? Libyan. Wrong. Libyan. Wrong. Eh, sulti lang mamay. Ay, klaro, wa minaw. Nable. Ah, wrong. Linab. Navel. Usak to, like ko. Ayun, naabta na ka sa oras. Navel. Okay, last. Isa to. Mukoy. Alam mo kay? Unsay English sa bugan? Bugan. Bugan. Ikert. Ha? Ikert. Unsay ikert? Igot-igot. Wrong. Usa. Oh, usa. For pila man yung kwarta dire ha? For 3,000 pesos. Asa, ma'am? Ah. Patay ng tita. For 3,000 pesos, unsay English sa bugan? Paksit na ako rin. Kasi English at lumpe. Bahala ka na. Paksit na ako ng bugan. Vinegar. Wrong. Ano na, binigar mo na. Aslong. Wrong. Wrong. Duha. Oh, last. Patay na ako lagi bugan. Kailangan. Kabalo ka na yun. Piti gini ron. Oh. Unsay English sa bugan? Spam. Ha? Spam. Bug na. Wrong. Tulo. Pasanay bug. Toto pagsot, unsay English sa bugan? Buga gini ron. English sa bugan. For 3,000 pesos, unsay English sa bugan? Oh. Bugs. Wrong. Oh, usa. Usa. Usa na. Porkon. Duha. Porkonot na tato. Bugan. Sige di ah. Tuta, ma'am. Duha na. Last. Porche. Tulo, Ernesto. Ma'am, For 3,000 pesos. Kuha na 3,000. Unsay English sa bugan? Bugan, ma'am. Ah, Bug chik chik. wrong. Wrong. Usa. Ah, Paksit na ako. kuan, ma'am. Oh. Ah, bubi. Ha? Bubi. Wrong. Duha. Dili na kuan open. Open canal. Oh. Bu. Bu Ha? bu mu ano? Bu bubi. Wrong. Tulo. Tatay Bisot. In English sa bugan. Bugan. Ano ano Bismillah. Ah, unsa English? Ay, lagi iuli ra ko di mo ako answer. Oh. Bismillah. Trismil. Lo. Mga guys, ang Ah. in English sa bugan mga guys, grabe. Naman. Break ko. Damage. Ha? Damage. Wrong. Hala. Damage sa kini akong bugan. Bisa ka ng bugan, ma'am. Damage sa kini. Ay. Hala, kiyura na magabi. Damage. Wrong ng damage. Ay. Damage. Wrong. Damage. Question mark. Oh, abi na Trismil, wrong ng damage. Damage. Bisa okay yun po yung bugan, ma'am. Damage. Brown damage. Tumbago na ka, wrong ng damage. Ah, brown damage. Wrong. Hala, na Oh. brown brown na ganang bugan. Ma'am. Oh, Kana dili mo ano os, ma'am? wrong. Ano os? Oh, Ah. Dili brown damage. wrong. Ah. Kuan. Pila na to, ma'am? Duha na. Wala lahat na lang siyang kuan. Kimuha na ng 3 mil. Spakern. Ha? Sampakern. Tulo. Isa na eh. Puf Pupi. Ah, Pupi! Oh. Pupi! Oy, abi na diri Sven. Oh, yahak.